Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Oy! Gusto ko na lamang ang imong mga gi-ahak upay akinindughan ko ano lili ako masagama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Alas 8:25 sa atong oras. Sa kaniya ang atong Gugmang Gi-ahak. O siyempre atong Gugmang Gi-ahak kompleto kung wala atong celebrity taxi driver Lito Englisero. Mahirap talaga maging okay. Mahirap talaga maging Heartthrob. Very good morning sa Intanan, may buntag to all the people in Cagayan, Loro City. Good morning sa Intanan. Consular Bernie, I will say good morning. To all the viewers, good morning. How are you, brother? How are you? So far, I'm fine. I'm early wake up in the morning. Yeah. Very early. It was early and 4 a.m. How are you every day, brother? How will you protect yourself from the virus every day? So far, we'll take the vitamins Chorice every day. Wow, Chelsea, huh? And Then- probiotics. Probiotics. Then always wear your mask. You will wear mask, special in my car. Wala ba na ikumi? Wala ba na ikumi o garas imong facial? Di ka kasulod sa SNR, ana? Di naman kailangan ko kumi ang tanag now. Mao na problema kung dagwan na ikumi. Anyway, ang atong Gugmang Gi-ahak sa atin ang Biramax Capsule. Biramax Capsule, mas gahi, mas lami. Sa mga bossing na to diya, ha? Tunla na yung mga garbo diya. Usahay mo, ingon pag yun nga, Bern. Di pa ko kailangan ng Biramax, Bern. Kaya mo gahi pa man yun. Siya pagtunin mo, tiguang. Istoryahin, oy. Usahay, bata-bata pata, pero tungod sa mga stress, ato mga gipanguna-huna, sa panahon karon, una usahay, wala na. Wala na sa mga, maburag out of focus na, munang di na ninyo mahatag ang dapat ninyo ihatag sa inyong mga asawa. Muna diya, padili na ingon nga patiguang ay. Muna kailangan mo food supplement, labi na kamo diya nga hago kay gatrabaho mo perminti. Kay kani magong Biramax, di lang maguni sa pampagahi. Kani siya gadugang ni siya o nutrisyon sa panglawas sa mga lalaki. Munang mas mubaskog ka. Kaya ang atong mga sagol pang stress reliever. Busa mag Biramax capsule. FDA approved and 100% all natural adult food supplement ni siya, ha? Pero ignanta mo daan, ha? Dili niingon na ka ng pila lang ka oras, lahi ni. Mo tumar ka gabi, mo apil pa ni pati kadlawon, pati buntag, ay kadagan gid usahay. Bosa mag Biramax na, available ni siya sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro, Save All Pharmacy, og kung nadya sa Beles, ana na lang mo diya sa Butika Pangmasa! Butika Pangmasa. Nada sa Veles, napod sa Kauswagan na ay Biramax capsule niya. Ha? Larga time pa. Mag Biramax capsule na. O siyempre ang atong Gugmang Gi-ahak din sa atin ng Bioprobix Probiotics. Sa atong mga panglawas, kailangan natay sakto og balance na mga bakterya. Good and bad bakterya. Ang pangutana, basig wala na good bacteria yung kalawa, puro na bad bacteria. Una-una, tanan sakit, nagsugutanan sa atong mga tiyan. Busa, mag-Bioprobix everyday. Sa usa ka kapsula, doon na gini 10 billion ka good bacteria. Isabay ni sa inyong mga maintenance, labi na katong preminti kabalik-balik ang UTI. Sa mga buros, katong mga bagong gioperahan, mo ni ang nindot, isabay ni diabetic,
Sama nako. Morning ginasabay ang Bioprobix Probiotics. Available ni siya sa tanang branches sa butika pang masa. Or pwede po mo mag-online order sa ilang Facebook. Bisita lang o i-search lang ang Bioprobix. Ang gumangyaya din sa atin ng Mustang. Pasabot. Mangumusta kay mangutang. I-try na ninyo ang new Mustang Alchemix Sweet, Strong, and Wild. Kanisya na 10% alcohol. Pero ang kalami niya medyo na ipagkatamis mo nang actually ladies drink ni siya. Kung namoy kauban sa balay, gusto mo mag-chill-chill, tano-tanog Netflix, inyong balay, na birthday, palit mo dagan ice, tapos kanida yung Mustang. Lami kayo. Lami kayo. 10% lang ang alcohol. Lagi po yung alcohol, 10% lamang. Ha? Available ni siya sa Ororama o sa Carmen Mart. I-try ninyo. Mustang Alchemix. Ito na po ang Lito's Quote of the Day. The only way to live is accepting its meaning as an unpredictable miracle. Unsa daw? Unsa nga klase nga miracle? Unpredictable miracle. Again, unsa nga klase nga miracle? Unpredictable miracle. Ang pasabot ni Ana. Milagro ilalom sa lamisa. Miracle under na, tibo niya. Ayan, simulan na po natin ang alamat. Dami nito. Agay cool. Ayaw cool. Ayaw lagi cool. Ayaw karon cool. Mer, kagay Lito, kagay Bernie. They're the hard Lito and hard Bernie. Gahi pa ba? You're the strong hard. Strong heart? Gahi pa ba? You're very hard. Gahi pa ba inyong mga ulo? You're hard your head. Nahulog nagyug ko sa akong office mate nga bata-bata. Birds are falling and my office mate is very young. Og gakadugay, gakabidlian ako sa akong asawa. But I will go back in my home. I don't know what happened. No, what do you mean bidli? Kasukaon? Mumaka na imong gibati. Unsa na siya? Sa akong sa balay, gatipid ko apan aning akong office mate, wala ko gatipid. For my house is very not go very expensive. But the office mate is always be buy anything. Ay ali na itabo! This is the starting of love life. Lang halina. Ayun, mamahaw na lang. Nag-andam ko tanan man. Nagpalit yung ko og spam. Spam gila kong ipalit. Dugay nagitawa ka kaon aning mahalon nga ko. Uy, kasayo ba sa mo nag-ilis lang? Magsayo ko karon kay nami overtime. Lo sayo, dugay kay kanuli kagabi. Karon sayo kay kakao na sa akong giluto nga spam. Dito na ko magkaon sa opisina. Gagasto-gasto na masag ka lang spam oy. Ala, Giingnan talaga nga. Dili ka magsige gasto. kapoy na mo kayo sige luto aning ka ng tinapa nga gibutangan lag itlog. Uy, nagpalit kong spam kaya na may pautang sa atong silingan. Sir ba kung saan ni mo og pagkaon mahalon mo na ginay mo dagway sampot. O sa may relation na ng spam sa kong dagway lang. Sa una ba itong na-inlove ka na ako, mo magin imong gusto nga dagway, ha? Hey, love. Kung wala pa lang ko ni mo girip, di gito ako katilawg tao.
Mo na lagi dayon ni ba? Nagluto na ba ko dagan itlog diri og spam. Taon sa lugar ni di na po nimo ni kauno ni akong pamaw nga giandam. Dito na kumukaon sa opisina kay luto to si sir karon kay overtime eh. Ganihan naman na yung Kano sa man ka sa iyo nga kasagara alas 9, alas 10 naman ka mo atong opisina karon nabantayan lagi nako nga murag sayo na lagi kayo ka. Murag naman siguro kay ginasayuhan siguro. di ka kasabot nga among agalon ipa-overtime kay dagang kay trabaho. May mga kadiris balay sige ra kag nga. Naud sa man yoy. Bili ko bisag 200 lang bi. Gusto naman sad ka. Kay basig niya na manuktok kaliba na isuroy ba na. Tapos ay Unsay na adi ay accept nga mo na di. Usay nadri, wala may nadri. Ang nadri, rat killer. So, kauno na ko ni rat killer. Naman yung sudan diya sa refrigerator. Hoy, ginoko ito niya, gisimana pala. Kapoy na kasi init-init. Ani, kapoy na kayo ba? May na lang na mainit kaysa wagid. Sige na, kay mo sayo na ko. Dini mo ni kaunon? Kana diya, kay ikaw may galutuan na. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Oh, hala, nagdalalagi kag ka ng kuhan. Pamahaw, breakfast. Sayuhan ni mo, sir, eh. Salo pagkaon karon ga drive-thru makuganihan kay. Wa man ka nagsaba, sir, nga mapalit na kag breakfast. Di naman kailangan, sir. Naman. Kay okay naman ko, sir. Gabi ikaw dagan na kay kagipangatag sa ko, sir. Ta karon mga tabi kag breakfast. Lagi na maulam sa tani eh. Mas lami man ko tong magkaon nga magdungan tagon. Sama kay. Sama kay. Mura tag magtiayon ba. Sama kay. Sir, ayaw yung ko pakiligan, sir. Kay makaihira ba na yung kong kalit, sir. Samo kay ka na wala. Baho na nag-anso nun, sir. Pamasin naman ko ni ako kay basin day kanang ikaw bito, sir. basin day sugton ako nimo. Nay, daan ko pa lagi. Murag mo ginanggito, yes, sir. Nga, wag yung ka naputol, sir. Ay, murag seryoso kay gidenay mo pagpanguyab ka na ka, sir. Ay. Kapoy balay gilayan na gid ko way klarong kauban. Ikaw bito, sir. Makita mo na ako sa mong Facebook na kay asawa. Dagan ba mo picture itong niwang pa kayo mo. Murag sad-sad man to, sir, nga picture. Diwan ko. Dili ba gutom pa kay. Murag dito kayo mo sa kauswagan gikasal, sir. Gutom pa kay niya to, gutom pa. Ninong nga si Pernia to, sir. Ano ba siguro kung marawa na gid may klaro gid. O si pasabot ni mo ng ulay klaro, eh. Basi naging ana lang kag istorya kay gusto lang ka mo dimdim sa akong katamis. Agas kung nangandoy pa lang ko sa kung ingon alam para akong pangandoy wala pag-abot pa lang nimo. Ano man sa kadagan mga babae diri ngano ako man imong napili. Namo gyud nakita nga wala sa iya. Lahi ra gid. Ayaw ko igna kato akong buni sa lubot, sir. Namo gay kuanggod na mga kadong nag-CR ka katong first nimo abot. Oh my God. Oo. Di ba kakabantay namo ko na CCTV diha? Ikaw na lang gapanglili da sa CCTV, sir. Nakita na ko nga nagbalong ito permi ka. Tanawa na gabaan na po lang imong answer signal, sir. Nga naman gid basta yung aning nga linya, sir, kay magpilit-pilitan ka, sir. Sir, sa tinud-anay lang, sa sige nimong gabuhaton kini kanako. Murag nabati na sad nako nga murag nahigog manapog ko kanimo. Yes, kita na. Ikaw ita, sir. Gadali gid ka, sir, ay. Pero sa tinud-anay lang, sir, wa nimo nabantay, nagsayal bi ako karon, sir. Ako nagsaya. Sayal din na. Tapos, wala mo na isulti, sir, pero wa na ko naman, sir, pa di na ka mahago. Bantog na kayo na ni Maho na pagsulod na ako. Natunong des electric fan, sir. Sir, Sir, kabalo ko, sir, nga, na minyo ka nga pagkatao, pero
Nito ako nimo nga murag di ka malipayon sir kaysa una pagkita nako sir kagidlay kay kamo duty sir. Murag wala gyud kay alaga sir ay. Ako nakita sir ay nga imo mga sininas sir ay murag way labas sir ay. Talabantayan ginako sir ay nga say kung ani ka diri sir ay nga imo bitong balunan sir ay guba ang kuan sir ay mo na mag-awas-awas ang mga kuan sir ay mga una sa ginamos. Gawas ang ikog sa kamunggay. Mo na-realize na ako sir ay nga murag tinood ko na nga gugmay mo sir ay. As na. As agsugot ka na? Sir, sa tinad-anay lang, matagbuntag kay Morag, kiligon man ko ni mo, sir, ay. Kita na? So, kita na? Kita na? Ay, kaon lang, ani, sir, eh. Pawira ko sa imong kamot, pawira. Kung tinuod ba ginabi, pawira. Nahat ka na, awiri, sir. Lamay. Si Mota, sir, si Mota. Bawang batong. Gamit. Saan man imong kamot? Sir, Lubi na may kulang, sakto na ginatan. sir, I love you, sir. Yes! I love you, sir. Anong imo nang isirado ang portahan, sir? Siratan na ni, kay wala na. Palungan, suka. Ano ma, sir, say plano na ni mo, sir. Sure ka nga kita na? Sa akong pagtuo, sir, marag kita na gid, sir, ay. Tanawagin, nanudlo siya, nanudlo. Tanaw. Hala, sir. Hala, ang sir na sa sir. Hala ka siya. Hala, ginuong siya. Hala, Hala, sir. Ayaw mo, ayaw mo. Hala, sir. Hala, gisulod. Sir, basing naikalit mo sulod diri, sir. Basing naikalit mo sulod, sir. Gilakan ako na, bahala na, gilakan ako. Hala, sir. Hala ka, gisulod na. Iwakli lang na, sir. Gituyo ginaka na, sir, ay. Hala ka. Sir. Sir, wala ba ko nahanado ka ng hinahinayon, sir? Gusto na ka pinaspasay. Kani. Sir, gusto ko, sir, nga kanang di ko ni mo respotoon, sir. Gusto ko kanang babuyon ko ni mo, sir, babuyon. Kana, sir, kana paspas, sir. Kani, gusto ka. Kani. Sir, Kani mo. babuyon ko, sir. Sir. Mumbutakal. Luba. Ay, pag sabak ba kayo nag-abang na speakers. Kano sa mamulas ni baboy sa inyong mga asawa? Alas 8:42 naman day. Alas 8:42 mga kagahi.